Nabuk, uy, asa man juga to siya, no? Kita ka, ngit-ngit naman kaayo, uy. Kita na diri dapita uy. Asa man juga to siya, uy. Pistig ni si Jerome, uy, medyo nakaangin, ano Ano man tanan. na siya uy, nabuwang naman na siya. Ano Nagitambok ka, uy, giatay. Ili ako na diri dapita bi, munong ko. Di ba rin natin na si mong side, o di pita. Wala na day. Ito kiday. Tanawa ko no diha dili abi. Masig na, tanawa diha dapita. Wa lagi day. Na! Pasa ka, oy! Na! Pasa na ka, Jerome! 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 Huwag siya na ka ay. Day! Unsa man ay? Ayabok! Dili lagi unsa man? Wala kay dili lagi kumunsa gigutom ako. Ay! Pisting at ang buka ka. Gigutom na dai ka, pero mo mga